Tanan nga masuking tigpaminaw nining handumanan so sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jay. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sir Luis, nice to meet you. Ganahan kay ko dawi nga muhost kog events oy. At least, nana ko i-recommend sa akong mga friends pohon kung magkinahanglan sila host. Uh, Thank you, sir. Jay day, by the way. Oh, nice to meet you, Jay. Pwede ko mga number ni mo? Sige, sure. So, wa may boy mong parents nga bayot ka? Wa. Wa sa planong paybaon sila. Lisod na. Taas kaya silang expectation ako, ud. Gani, ang tinuod, naman ko'y uyab nga babae yun. O naibaw siya sa akong pagkatao. Oh. Sa una, murag di siya makatuo. Pero kanugayan, nakadawat man siya. Mo ba? Sayang no? Ha? Anong sayang man? Gitaw sa tinuod lang. Natong unang nakita ta ba nga nag-host kag kasal sa akong friend. Na-crush din ko nimo. Pero naanam day kay uyab di ay. Og imposible sad nga makagusto ka nako kay matod nimo sa tuno pa lang sa imong siltihan. Dili ka gusto nga ma-disappoint sila si mama ug papa nimo. Wow, kalami ni mo pahiyom oy. Pagkatawa lang ko pa. Kaya unsaon, paras matagibati. Nakarasa ko rin mo sa unang higayon nga nakita ta. Tinuod? Ha? Naglibog man ko sa among sitwasyon ni Luis oy. Mura ni uyab nga dili. Pero dili ko angay nga mag-expect og maayo tungod kay naibaw na kung daan nga doon na siya uyab nga babae. Ay, pero si Luis man good. Wa ko makasabot sa iyang mga gipakitang lihok nako. Nakikita ko nimo kay doon na tay gustong klarohon. Jay, Unsa man kita, Luis? Unsa man ko para nimo? Naibaw ko nga doon na kay uyab og dugay na mo. Pero gusto lang sad kong maklaro ba kining atong sitwasyon. Di man sad pwede nga duha mi sa imong kinabuhi. Kay kung imo kong ingnon karon nga undangon na nato ni, nga wa tay padulngan, antang ko magpalayo nimo. Jay, Uy, pero buhat ha. Sa tinuod lang, sukat ka na kailat ha. Mas nalay kulor akong kinabuhi ron. Ikaw rin nakasabot na ako sa kupag ako. Sa imo rin mga mata na ako nakita nga wa-judge ako pagkatao. mao gani, maong pasabta ko. Mahal ti ka, Jay. Luis, mahal sa tika pero si Luna, unsaon man nimo? Maundan na gusto na akong mali akong gustong sabto ni mo. Hindi ko kayang buhian si Luna. Doon kay taas na expectation ang mga gikana na mo. Unya, ingon ana lang. Abi kay mahal ka, buot mong gustong mahitabo nga dawaton na lang sad ka nako, ha? Jay, naibaw ko lisod. Pero tagi mo na kong higayon. Sige lang, musog talaga ako sa kong parents bahin ini. Pero sa pagkakaroon, kinahanap ako si Luna. Luis. Ma, Hasta ko, Jay, naglibog ko nimo. Anugon kayo imong kagwapo na kung wa kay liwat. Unya karon nagilakila ka nako. mama sad, uy, abi na kong nakadawat na kanako, nakasabot na kanako. Ay ola ginak, pero isip imong inahan. Dili lang sa nako kalikayan nga mangandoy nga unta mausab pa ka. Dili man sa pag-unsa na ka. Pero tan-awa ra gud. Tagsara kayo kahigugmaon og balik sa tawo nga imong nagustuhan kung bayot ka. Ang uban pangwartahan lang. Ang uban binuangan lang. Ma, bayot man sad guna si Luis, ma. Hay o lagi, nahibaw ko. Pero doon na siya uyab nga babay. Problema gihapon nak. Ma, Pero kay imo naman ang gisodlan. Aw, naara ni mo hangtod kanus ani mo kayang mo agwanta ng sitwasyon ninyo.
Si Luis na nawag. Oh. Hello? Kailan na tingali ka kung kinsa ko? Oh, Magkita ta. E-text ako ni mo ang lugar. ha? Oh. Nahibaw na di si Luna. Bahay na mo ni Luis. Lola, Lola, please. Ay, pag-iskandalo din eh. Dili na ko ipakaubos akong pagkatao para lang yung duha, Luis. Bakakon ka. Mo'y gusto na kong istoryahan ta ni dinhi karon. Luna, sorry. Naibaw ka naman tingali, di ba? Ngawa na matago na akong pagkatao ni Luis, pero gitawat na ko siya. Tungod kay... Mahal na ko siya. Lola, Mo'y gusto na akong mahitabo nga makigbuwag ka niya kung dili ka gusto magkagubot sila sa iyang pamilya. Luna, Lola, maluoy ka. Maluoy ko? Nga na, Luis? Ikaw naluoy ba ka na ako? Dili pa ba na enough ang akong gibuhat niya nimo sa pagtago na ko si mo pagkatao gikan si mo ginikanan o sa akong pagdawat nimo? Luis, Luna. Dili na mo angay maglalis pa. Pasensya. Ako mo'y nakaingon nga nagkagubot mo ron. Luis, tarungan ninyo ang inyong sitwasyon ni Luna. Magpalayo ko. Di na ko musamok pa. Tibaw kang ikaw mahinungdan ko nga nung naingon nga ani karon. Sorry kayo, Luna. Sorry, Luis. Nakigo na ana. Ayaw na paghilak. Sakit man day man, oh. Kung maigo na yun kasagugma. Sorry, ma. Isupak na gani ko sa imong gusto para na ako unya karon. Tagilak-ilak pag ko. Sige lang, nak. Ipagawas lang gud na. Ay, natural naman ginang moagi ta ana ba? Kaagi na sa tanan, nak. Kay kung dili ka masakitan, buot ipasabot wa ka mahigugma. Ma. Si Luis na nawag. Di na ko tubagon. Bahala siya. Uling kayo nagkikuni. Jay? Oh, si Luis ka nang nainig ka sa building ako kitrabuhan. Anong ni ama siya din eh? Yan, Hiko, kay di ka butubag sa akong mga tawag mo. Luis, may mo ba? Gusto na. Sayop niya itong gibuhat. Mas una mong Luna kay nato. Pero mas mahal ti ka. Pero kung siya mo imong pilion, dili ka magproblema sa inyo. Jay, Kaya ba nimong talikdan imong pamilya para nako, ha? Luis? Dili, di ba? Jay. Maumbisag gustohon pa na akong i-fight ti ka. Pero unsa man nato pag-work kung ako ra mismo mo in-fight sa atong relasyon. Ha, Luis? Mong kalimti ko. Kay kalimtan sa di ka. Jay. Wow, congrats sis! Sana all minyo na gyud. Lagi yan, oy. Dito lang namin magpakasas gawas. Kay, valid man dito ang same-sex marriage. Yung sa Pinas, dili man. Unya kay, wa may bisita dito. Mong, di nila may magkikay sa gawas. Gusto ginaoy. Lisod sa kay mo apas mi dito sa gawas, no? Unya, may man untag. Tanan na tong friends. Makaadto dito, di ra ba? Mga man gani. Iyads ka diyot, ha? Ha? Namdi ay si Luis. Nga mo yung sa program run. Luis! Kaila mo? Oo, uy. Dugi naming friend ni Luis. Huwag rin ko kahibaw nga. Bayot ining amaw. Karoon lang siya minadlad, no? Ha? Jay! Kumusta? Oy, Wait. Kaila mo? Oo, sis, oy. Long story, oy. Ay, Jay.
Istorya taon niya man sa event. Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Almost a year na sa sugat sa panghitabo na. Mao lagi. Ikaw, kumusta naman ka? Ni wag yapon naka-move on nimo. Oh, Luis, Abi nimo nagkabuhag ba gid ni Luna? Unya, naibaw sila ako parents bayan sa akong pagkatao. unsa? Unya, Eh siyempre, wala na makatuo. Naglagot sila nako. Di akong ipalayas oy. unsa? Pero hindi ka angay mag-goon nako. O baka kaluyan ko. Kaya abi nimo, sugod ako itong nabuhat. Di pa na ako ma-feel ang tinuod na kalipay. Nga, napagawas na ako ang tinuod akong pag-ako. O bahin sa ni Luna, naibaw kong mas deserve siyang mahalon sa tao nga para giniya. Luis, O unta, Je. Madawat ako nimo. Pwede pa ba? oo, uy. Ganugong di. Abi na kong muundang na gyud ming Luis sa una namong panagbuwag, pero di ay. Masumpayan pa gyud ni tungod kay kami man gyud ang gitakda sa kapalaran. Makaingon ko tungod kay sa pagkakaroon, minyo nami. Same sa among common friends. Dito sa aming magpakasal sa laing nasod. Dini na lang kutob. Dagang salamat. Amen. Mao ka tamang hagalan kaagi ni Jay nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves